Kini ang Atraka Balita 943. Regular session sa saguniang panglungsod ning syudad sa Tanhay. Amo pigan kini og sa ilang face to face dito sa may hawanan sa konseho. Kini mao'y gikataho ni Vice Mayor Dong Nil Salma. Posibleng karong adlaw balik na sila sa ilahang naandan nga regular nga sesyon sa membro sa City Council ning syudad sa Tanhay. Usap kini ang pamahayag ni Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Sa usumala pa ni Konsyal Salma nga igo yung nahuman ang ilahang virtual nga sesyon sa konseho. Gani ang ilang pagbalik sa buhatan sa saguniang panglungsod. Ang face to face na kini apan butangan kinig barrier kada lamisa aron malikayan ang pagkuyanap sa mao nga virus. Dogang pa ni Konsyal Salma nga mas maayo na ang face to face tungod kay adunay usay panahon nga problema sa internet nga pagpahigayon og virtual. Ani ang pamayag ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Basin na ugma amo mang regular session kay na ang Martes na imong regular session kay holiday man gud gahapon. Unya ugma murag adto na mi dito mo kay mura magnahuman na among kuan barrier. Munang ugma nga dawa ang among session murag adto na dito. Face to face na ang among session. Mayo jud ang face to face. Kay usahay gud ari sa virtual na may usahay na binatong internet hinay. Murang usay mawala gani. Munang ang nakaayo mayo jud face to face kay makita po nato pod ang atong kuan mga kaubanan nga session. Okay. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o barangganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.